Giisuhan na og ticket sa Solid Waste and Environment Management Office at tag-iya sa parcel nga giapil sa basura nga gilabay diha sa barangay Malaubang. Kini mo'y pamahayag sa taga-Swimo nga si Vincent Balsita nga ila na kining giisuhan ang tag-iya sa parcel nga taga barangay Laman. Kinumduman nga gilabay ang basura diha sa barangay Malaubang sa kakahuyan nga dapit nga matud pa sa BHW sa barangay Malaubang nga si Maria Cristina Abduhan nga ang maong basura ilang namatikdan niadto pang Enero 25 ning nagpadayong tuig ug nagtuo gani siya nga gikuha na kini sa taga-Swimo. Ug matud pa usab sa taga-Swimo nga ilang kuhaon ang maong basura kun kini masigregit na apan hangtod karon wala pa kini nasigregit og nasaksiyan sa DXDD News Team nga ubay-ubay gayod ang maong mga basura. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Pergamento, Tanag sa Dakbayan.